Tag-uabag mga bill na mo ani. Uy! Kung ni resulta. Kaning dili and bayran ang usa ka bill, paaboton pang ikaduha nga bill. Kurinti na mo, nag-abot. 20,000. Nangaging bulan, 15,000. Giunsa man niya paggamit ang kurinti. Sa may gisaksak ni siya ilong. Lupig pa magnay. Elevator, escalators, balay. Tubig na mo, perti pagkadagkuha sa bilo. Wa pa ka ni lakage. Tubig na mo, 10,000, 8,000, nagdinubli na. Lupig pa magnay swimming pool. Naabot ko. Grabe, nalipay kay Koron kasi sakto kaya happy sa mong barkada ron tagay maayo lap. Di unak pa sa kasawa kay chicks ko. Helmet. Let's go. Happy kay Koron kinani sindo. Oh, wala. May kinaabot ka lang. Bago rin ko nang muan lab. Sabihin na to lab. Nagdinoble man din itong bilang. Uy! Oh! Nga, musta? Swelduhan ka? Swelduhan ako. Happy kay Koron. Happy. Salamat. Ay, kuan. Dagan kay sweldo. Natingo ba? Natingo. Nga, Sa dagan magkaining. Ano mo dagan kini? ang bili sa kuryente o sa tubig. Nya, sa TV, sa sopa, sa ref. Nya, dahil din sa parasat. Oh, Mari ka na gano'n. Nagtuple ni Claro. Nagtuple kita dyan mo kayo. Dubli gani siya lab gani lab. Nya, naswelduhan ka. Biasa pili sweldo jutanan. Doon ko saan tugod. Pi, ari ako'y bahig ani. Para mabayaran tani kay lisod kay maputlan tani lab. Baka kayo. Hindi ako na bahala ani. Ayun, silduhan ka. Tara, wala pong natingob. Oh, awa. Oh. Ako na bahig ani, ako na bahala. Ay na pa problema. So, ano ayun, sigdag ko kayo ng kuhan ba? Di ko mabinlan na ha? Ay, susabak ko niyang good. Unod. Sabot magkasubad ka tabi, magkapihapi mi, magtagitagay mi, na inyo maglaglaag bi. Tagaan ko ng time. Unahong taning bill, unyar ng barkada. Kay barkada, naara na. Oh. Kana po na bil, yun, saong mo nato. Hindi mo bayaran ng sakto good. Alangan, ikaw manggol. Kay ingon ka, timbon lang. O, karon mulikramo ka. Bito, nagasto bito na ako to yung bayad sa bil. Kikuha na ko gitaw ko. Oh, ayun na, dason. Ayaw, unahan ng tagay. Tarawa itong bilag. Dubli na lab. O, dilitan ni bayran lab. Patay, talab. O, dako na kayo. Natingob na, o. Murag kuan. Bulupig pag ka ng business. Kay perti na kuha. O, unahong tani kurinti. Ang sobraan ni mao atong tungaon. Unahong dyan tani priority taning kuan atong mga balayran. Kaya ng bil ba? Kani. Matay ani malasdas atong bil ani mo kano. Musiki ni nani. Daga. So manahapit naman ang mahurot ako sweldo. Ay, sagot magbuhat god. Priority na to ning mga balayran. Ay, unahan ng kiat. Kinaran na. Oh, awaran ang TV. Ato ni unahon ng TV. Kaya wala tayo. Balik na TV. Hindi na ko wala ng TV. Ay, pagkidaan ay, ulawan po kanimo. Duhan na kabil. 20,000. Ato ni bahin-bahinon, ang sobraan ni, mao ni ato ikiat, atong kuan, insure na ba ta susundan og kanang bugas, ang bill naman akong problemahan. Di pa ta masweldo ta, bali mo ta malipay, wala may ulo tong banana eh. Kuya na. Sa may ulo. Ato ni priority ni dili ang kitiat, ang kitara na. Unsam noong ka. Oh, kani. Bill na tanawa bill. Oh, kuryente, tubig, internet, TV, ref, kani sopa, napay sa kuan para sa internet. Oh, kani si internet siya sa bill usa. So kani ang sobrang dos. Ang kani pakuanin nato para salon. Dapat lagi salon din ay gapay na ta bilang ka sweldo ora ina. Ngana ko pa rin. Oh, kani na lang us kalibo. Minyo pa. Oh, wala ko man sa kalibo. Ikaw ram. Sabak mo sa barkada baya nga magtagay mo chip imi Christmas nga us kalibo ra. Ingna lang imong barkada, utanga lang sa imo ikinug chip in, utanga lang usa. Kay unsa o maperti mo talaga nagbil ani. Sige na mangutang sa dito murag. Ana po niyang. Ano ko nalipay na ko sweldo no. Taga sweldo wala may ulo. Lipayo na ta karong gabi. Bantay ka, ato sa silingan mo. Usa ato ka sa silingan malipay. Minyo pa. Do.